na po tag ang hagdahon. Tama to. Woo! Munas! Gampang hawid. Pidong na talan eh. Tapos pikas. Ay, ginawa ko tunog. Ngani ka inferno. Paksit ka. Kainitan. Oh, pulaan kaya basig muwan. Mapamali gamitin. So, ang tandaan. Hey! Ayun. Tuhan, isda. Uy. Init naman. Hindi ko yung ganito mataran eh. Ini taman. Pakuin ako. Yawa. Buwan na at sana. Tahan. Usa tay. Kung may manggabas. Manggabas ko kwan. Saan taon? Sunod. Ano nga batang magdigalin? Hindi batang magdi. Ha?
Di, batang magdi. Masa man yan? Isa dyan o. Hindi mo sa barista. Kasi Hindi ba sulo, hindi sa barista. naganda ka sa lubong ni Kwan. Ilot. Hey. Colin. Tawagan mo na eh. Binabas ang bagon. Kaya ba ng tao dyan din? Mga babaeng daan. Bati. Itak meron. Sulod. Gusto na nai. Kaya na. Kaya na din magha. Tawagan mo na eh. Binabas ang bagon. Kaya ba ng tao dyan din? Mga babaeng daan. Bati. Itak meron. Sulod. Gusto na nai. Kaya na. Kaya na din magha. Muna ko ka maghagkahoy. Ayaw ko doon. Didik. Pakali. Naga. Kawanan na po. Kakaan. Nahak na ni uwan sa. 5 minutes later. Hello, good morning. Preparar na ko sang dahon. Good morning, Aliana. Tumang ni Day. Good morning, Aliana. Si Aliana that is by sleep. Morning, Day. Morning ka Ate Upaw. Wait ka, good morning, Ate Upaw. Daghang salamat Lord, daghang salamat sa kinabuhi. Kamata na Miss Aliana ron duha. Di ba yan na? Miss Aliana sa bahay na tog. Asa man ka? Uli na ka? Padi ay. Daghang salamat sa nag-order. God bless. Jeng-jengan lang ni nato. Good morning, good morning. May wakwak dahil ni Baron. Good morning.
Daghang salamat, Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Adlaw Merkulis. Pizza 20 City. Muna nang kabisihan. Gapon. Na tawan kong mamaalat kay di ko lalim ning maghimugsuman sa paghahawb lamandaan. Imperno na. Naanad ako na ning hawb-hawb. Kasi gamay pa ko na ko sa lula, maligda kong dahon. Taksin ko si tabos agpuan sa una dani, paluwa. Edad pa ko nitong mga siyam, ang edad, maligda kong dahon sa merkado. Ang suki sa merkado sa una, malinda kong dahon ang maninay nga taga Kintinan, Ubay. Mindahem to jag isda, mindahem asin. Ang asin sa una o dahon o asin sa una mga isda, mga potpot, dahon kay kustan sa among kami katang-unan. Kasi nakaabot. Unang din ako mahadlok og ma-imperno, inaanad na. Anad ka imperno. Dilaw-dilaw ng kado mag ingani. Saan man din itong andan. Ano mang kabay sa barong. Ang salamat sa nag-order di ay. Kamusta? Ma'am Yuning Ayop. Morning, ma'am. Lisa Taghap. Pasensya na mo. Piling-piling ng mata. Kaya ad-an ta ko guys sa amin. Kasi bubalik ni hang siningan o masig sa amin. Napingkong na pag-ahang sa amin. Uy. Mamalig. Merkulis. Bayan City na. Pero kanihang dahon, prepare na handa paning gabi na gamon kay ugma pa man 28 ning hang order. Adlam lagi prepare daan para makaredy na. Kay ngala ko basta oda ko order di ko mamutang di maka-prepare, magbunot pa kong lubi. Magkudkod pa daan sa palis. Mo na itong malipay matag na mo order, mading laman. Sintimo. Hindi naman makasintimo. Wak makuron sa manahawa kuron ka extra sa gagaw. Mga dako danhi. Ano kung bawi ko dani sa order. Pero mara po ni. Mara po yung gidawat ng order kay abi man nag Riguan, hindi, wapadutoy kahoy, mapipangahoy nga, lahapon. Ano, pagpapamaghanah ang dalinot kahoy. Ano, lagi ning bahay nga way, kanunay tao. Sa unas, binhi ko, magsimong ko pangahoy, ani ibabaw, karong ako pangahoy na. Wak mo dawat, ang order. Mura pa niyang order, 100 ka buo ko sa rapot sa taon ni. Salamat kaago. Migila. Ayuban, Sandil. Aning order na. Bye-bye. Kita. Salamat ka sunod. Lakang, sa sunod na daling trabaho. Taas-taas na ning hang lakaw gapon kay kamanis na ngahoy, naghawb. Ano na i-stop. Wala na po itong sumpay. Amping tang tanan.